What's up, family? Ako si Mitch, ang inyong recovery coach karon nga adlaw. Kanunay hinumduman, dili tanang plano matuman, apan ang Ginoo adunay mas maayong plano sa tanan. Sa dili pa magsugod, ang online recovery session magampo sa kita. Pag-ampo sa kalinaw. Labaw makagagahom, hatagi ako og lawom nga kalinaw ug kahapsay sa huna-huna sa pagdawat sa mga butang nga dili nako mausab ug kaisog sa pag-usab sa mahimo kong mausab ug ang kaalam sa pag-ila sa kalainan sa duha. Amen. Mayong adlaw, family, kumusta man ka? Akong pag-ampo nga ana ikaw o guban sa imong mga minahal sa kinabuhi, anaas kapisgay sa panglawas, despite sa atong sitwasyon karon nga panahon na. Ang akong pag-adadon nga topiko mao ang relapse prevention, session 13, o naguluhan. Be smart, not strong. Atong tokion, unsaon nato nga mamahimo tang wais, mamahimo tang intelihente, mamahimo tang bright sa pagpahiuli o sa pag-recover. Aduna kitay mga tinguha o goals sa kini nga sesyon. Number one, help clients understand that recovery is not mainly a test of will, but of commitment and smart planning. Atong makatunan o tabangan ta nga atong masabtan na ang pag-recover o ang pagpahiuli dili lang kay pagsulay o pag-testing unsa ka kaisog or asa kakutob sa imong kaisog na makabarog nga dili makabalik sa tanan biso apan sa pagsalig, sa pakigbisog, sa pakigsaad o labaw sa tanan adunay maalamon nga plano unsaon pagpalungtad o pagpalambo sa imong recovery. Ikaduha nga tinguha, help clients understand the importance of avoiding triggers and relapse situations. Tabangan ta nga atong masabtan unsa ka importante o unsa ka mahinungdanon ang paglikay sa mga butang or sitwasyon na makapaaghat sa imo nga ikaw makabalik sa bisyo. Ang ikatulo, help clients assess the efficacy of their approach to recovery. Kini nga session, tabangan ta unsaon nato pagsusi o pagtimbang unsa ka epektibo ang ato mga pamaagi o diskarte sa pagpahiuli o sa pag-recover. Kinahanglan, masangtop sa atong pangunahuna nga ang pagkaadik sa bisyo mas kusgan pa kini kaysa sa atong kaugalingong kusog. Nagpasabot nga wala gyoy igong gahom ang usa ka tawo nga adunay bisyo tungod sa kahidlaw nga gusto mo gamit pagbalik o di kaya adunay gusto nga follow up. So, kanisa nga mamahimong rason ginatawag nato og cravings, kaibog, kahidlaw. Usahay, dili nato mapugna natong kaugalingon. Mag-crave yun ta. Munang atong session karon nagpasabot, na kinahanglan yun ta mo masantop sa atong huna-huna. Nga pag-abot sa bisyo, wala gyoy kusgan o isog na tao. Tungod kay part na siya sa atong lifestyle, natural nga mubati ka og cravings, kaibog, kahidlaw. Mao bitaw kaniadto ang shabo, ang ilimnon, sigarilyo, o unsa pa nga sugal, nahimo nga naadik ang tao tungod kay naunsa naman. Nahimo na nga siya mo'y mao'y nikontrolara sa ato ang kinabuhi, sa atong kaugalingon. Niabot sa puntos kinabuhi nga luhod-luhudan, yukbo-yukboan. Nahimo pang bililhon, mas bililhon pa sa tanang bililhon. Mao na ang kinabuhi kaniadto.
Atong i-admita sa atong kaugalingon nga wala yun kita'y igong kusog sa pagbuntog ni ini. Kundili ang pamaagi lamang sa pagkanunay nga adunay sakto nga plano o diskarte nga mamahimong luwas, limpyo o magpabilin nga walay biso o ban sa klasa, kalooy o ligon nga relasyon na sa imong higher power nga mao ang Ginoo. Bisan unsa pa kalig-on ang imong handom nga magpabilin nga layo sa bisyo o kung huyang imong baruganan makimpang gihapon ang atong pag-recover. Family, hinumdumi, masapid manggali ang kabaw nga upat og tiil. Unsa pa kaha kita nga adunay duha lamang ka tiil. Ang akong punto nga mamahimo ta nga lig-on sa pagbarog o mamahimong wais sa kinabuhi sa pagkabot sa hapsay nga kinabuhi o mamahimong malambuon sa pag-recover. Ang usa sa sekreto nga makaabag sa atong handom sa lig-on nga pag-recover mao ang commitment. Imong pakigsaad sa programa sa rehabilitation o ang imong pakigsaad sa imong kaugalingon. Kung wala kay pakigsaad sa imong kaugalingon nga ma-encourage o ma-inspire ka sa pagbuhat sa pagbag-o sa imong kinabuhi, dili ka makahimo sa pagpakigsaad sa programa. Kaya nga naman, bug-at kaayo ang pag-report sa OPS o sa ACP. Disturbo kaayo ako ang case manager. Daghan kaayo o ikarason para dili maka-report. Hinumdumi ang pagbaton o kaalam o kahibalo sa pag-recover. Nag-aghat kanimo nga adunay pamograma sa kaugalingon. Mao na ang tumong og handom pod sa DOHTRC Caraga Outpatient Services and Aftercare Program Butuan Satellite Office nga makaabag kanunay nga aduna kay maantiguhan og mamahimong giya sa pagbag-o sa kinabuhi labi na sa adlaw-adlaw nimong pakigbisog nga ikaw mahimong malampuson sa pag-recover. Aduna kitay mga daghan yung mga activities tungod og alang sa pagtabang kanimo. Kinahanglan ang imong commitment o pakigsahad sa pagpanday o pagpurma sa imong bagong kinabuhi. Busa ang tanang leksyon niya imong nakatunan, gikan sa early recovery skills, hantod sa relapse prevention, family education, lectures sa medical o spiritual, mao'y imong giya o sumbanan sa wais nga pagdiskarte o sa pagkaplag o hapsay o ligon niya pundasyon sa pagkinabuhi. Diin mahimong kasiguraduhan ang dagan sa imong pag-recover. Mamahimong mabungahon o malambuon, layo o luwas sa tanan elemento nga makapadahig o makatintal sa imo sa bisyo. Ang atong programa na himong malampuson uban sa abag o tabang sa atong mga maabtikon, buutan, masinabtanon, mga gwapo, mga gwapa nga mga staff, recovery coaches and case managers nga willing og andam sa pag-abag kanimo sa imong handom nga kabag-uhan. Sama sa usa ka bata. Permiro atong alalayan para siya makabalo mukamang. Siyempre, muabat man gina siya. Atong alalayan basig mabundak ang ulo o maunsa. So, kinahanglan ang ato ang pag-abag. Hantod siya makabalo mo barog. Hantod siya makahimo sa pagtikang hinahinay. Hantod niya makabalo na gid siya mo lakaw. Family, ang pag-abag, pagtabang, pag-amuma, pag-maymay, pag-giya, maurag yun among bugkos nga kinasingkasing nga pag-alagad sa inyo mga recovering drug dependents. Imong desisyon ang labing pinaka-importante. Unsa man ang imong pag-asubayon niya dalan. Dalan niya insakto o dalan pabalik sa daang bisyo. Pili. Choose you this day. Adunay example or sitwasyon na kanunay nato ma sugatan, ha?
Ingon siya dire, I can be around with drugs or alcohol. I'm sure I don't want to use, and once I make up my mind, I'm very strong. Adunay mga panahon niya at makaingon ta sa tong kaugalingon niya, isog na kay ko, bisag naa pa na ako mga barkada, gasisyo na sila da, gainom na sila. Kabalugid ko nga, isog na gid ko, di na gid ko nila matintal. Pamili, kasagaran ato ning ma sugatan. Muingon na ba dayon? Ma'am, sir, bisag hangyagan pa ko nila, dili na jud ko. Naapoy uban, muingon, dili man na problema sa ako, ma'am, sir. Kay sa prisuhan, naanad naman ko nga wala jud bisyo. Hinumdumi, family. Naana ka diri sa gawas. You are free whatever you want or like to do. Walay makapugong sa imo. Kung unsa ang imong buhaton. Gadako ang atong utok o hunahuna, pero atong pagbati, huyang. Be mindful and watch out sa triggers and cravings. Ang pagbati sa kahidlaw, adunay punto nga ikaw dili makakontrolar tungod kay huyang ang imong pagdisiplina sa imong kaugalingon. Family, ang pagbuntog sa bisyo dili paisugay apan padiskartehay. Diskarte unsaon pagpalahutay nga walay bisyo. Ikaduha nga sitwasyon, I have been doing well and I think it's time to test myself to see whether I can be around friends who are using. It's just a matter of will power. Kadaghanan sa mga recovering drug dependents, mingawon judge barkada, dili na ikalimod. Pero kanang mentalidad bitaw nga, muingon niya, gikan ako na rehab, gikan ako na priso, okay na kay ko, ligon panis kahoy sa bayaba, siguro, makaingon ka, nga, panahon na nga mugawas ko, mo adto ko sa kong mga barkada, ang akong tumong, ang pagpangumusta lang, di pang kumubisyo. Family, do not confiance. Kasagaran, nahulog sa bitik, katong tao nga, kumpiyansa lamang. Nindot, ug maayo, kung makabarog ka nga dili sa pagbisyo. Pero hinumdumi, ang tawag ng laman noob, kasagaran, hindi talaga mapugnan. Makakita lang gali ang uban, magtulo na ang laway. Ang uban, nangurog, wala ka kabalo kung nangurog ba tungod na hadlok kay niagi og tagam o nangurog kay kasuyupon na. Family, gamita imong bright. Pilia ang barkada, katong barkada nga makatabang o makaimpluwensya sa imo sa insakto. Ayaw na tong barkada nga maayong mugalgal kay naay kakuhaan. Kundili, katong tao nga makatabang sa imo ha. Ayaw pagpakiguban sa tao nga walay ikadalit nga maayo sa imong kaugalingon. Ayaw tistingi ang imong kaugalingon kay dili sa tanang panahon magmalig-on ka. Muna siyang giingon dira, family. Ligtas ang may alam. Ikatulo nga sitwasyon. I can have a drink and not use. I never had a problem with alcohol anyway. Kani nga mentalidad, kini nga argumento. Kanang mingon bitaw nga, pwede ragid ko mo inom, nga dili mo suyok. Kay hinoon, wala mong kay problema sa inom. Dili man pud ko pala hubog. Nga, mo inom lang pud sab ko. Na okasyon, pag-sure. Sulti, ante ka, wala dyan na siya kay lainan. Kay nga no? Kanang bitong imong ingnon, imong kaugalingon nga, karon naman eh, kaisa naman eh. Kung dili ka kabalo mo refuse, o dili ka kabalo mo dumili sa ginagmay nga temptasyon, unsa pa ka sa dinagko o sa binulto. Kung dili nimo maaplikar sa imong kaugalingon, ang pagpugong o temperance, kaning imong rason nga, karon naman eh, panagsaraman eh, kana nga mentalidad, mauna ang makapadiskaril sa imong recovery. Ayaw hulata nga sa hinay-hinay, sa wala ni mo damha, na anod na di ay ka. Family, kitang tanan managlahi atong kapasidad, managlahi atong strength and weaknesses, atong upbringing, atong orientation o labi sa tanan, managlahi atong diskarte o strategy sa pagkabot sa tinguha nga sober nga kinabuhi o maayong dagan sa recovery. Apan, kaning tanan,
Pagpaningkamot o pakigbisog mamahimong kawang ang tanan kung dili nimo sugdan ang pakigsaad sa imong kaugalingon. Og labaw sa tanan ang pagdisiplina sa imong kaugalingon. Importante nga kita makabalo sa pagdisiplina sa atong kaugalingon. Aron kung moabot ang temptasyon, kada mga bulong demonyo, ikaw mismo makabarog og aduna na ligon nga diskarte og lingon nga paghuna-huna nga dili magapos pagbalik sa bisyo. Family, be smart, not strong. Inumdumi, pag-abot sa bisyo, pag-abot soyop, inom, sigarilyo, sugal, walay kusgan o isog nga adis-adis. Ayaw sa ligi nga ikaw kusgan, nga ikaw isog. Kay ang tinuod, kung anaan na ni sa imong atubangan, kining mga butanga, pildihon jud ka sa imong kaisog. Dako ang puruhan o tsansa nga makatilaw ka o pagbalik sa bisyo. Mauna atong leksyon karon nga nagpahinomdom ka na to, nga kinahanglan mamahimong wais, mamahimong intelihente, mamahimong bright sa pakigbisog sa recovery. Mahimong ligon o malampuson ang atong pagpahiulit. Family, the greatest gift you can give to your family is your recovery. Ang pinakanindot nga regalo nga imong mahatag sa imong pamilya mao ang imong kabaguhan. Akong pahinomdom, don't count on being strong, be smart. Dagang salamat, amping ug ampo ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.